Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalay ko ng Diyos nini nga kahaponon, aniya na usab kita sa atong tulumanon, ang pulong sa Diyos. Ang grasya mana kaninyo kalinaw gikan sa Diyos nga atong amahan o gikan sa Ginoong Hesus Kristo. Mayong hapon sa tanan o magpasalamat kita sa ato nga langitnon nga Dios ni ini nga kahigayunan nga iyang gihatag na usab kanato. Din kita makapadayon sa pagtuon sa iyang nga pulong ni ini nga atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Usa ka tulumanon nga maghatag kanato sa mga topiko nga ato nga pagatun-an, ato nga pagatan-aon gikan sa iyang nga pulong aron maghatag kanato og salabutan og kaila sa unsang kamatuoran og mao ka nang importante tungod kay niini nga panahon nga daghan na ang mga pagpangilad, daghan na ang mga bakak, daghan na ang mga sayop nga mga katudluanan, gikinahanglan nato mo balik dito sa Biblia. Mga ginaimbitar ko kamo sa pagbasa gayud sa inyong nga pulong. Dili lang kamo maminaw nining atong tulumanon, kundi anaag yun sa inyong atubangan ng inyong mga Biblia. Aron inyo gyud masuta og matan-aw kung unsa man kining atong gihisgutan, mao bagid kini ang kamatuoran o baka another nga mga bakak usab kini nga gidala diha kaninyo. Gikinahanglan nga atong tan-awon. Gikinahanglan nga pareho kita sa mga Berean Christians nga nagatan-aw gayud sa ilang mga Biblia kung unsa ang mga ginawali ni Pablo, sibo ba sa unsa ang naa sa kasulatan. Ug mauusab ka ng atong katuyuan ni ini nga atong tulumanon, ang pulong sa Dios. O karon nga hapon ato nga pagatukion ang usa na usab ka importante nga topiko sa tema nga maghatag kanato og salabutan og pagkahibalo sa gitawag natog representative principle. Kining usa ka prinsipyo sa pagka-representante sa usa ka tao o usa ka opisyal over sa mga katawhan o sa grupo nga iya nga ginarepresentaan. Usa kini ka importante nga principle, usa ka prinsipyo sa pag-represent kay usa kini nga pamaagi nga gigamit ni Ginoong Hesukristo para sa atong kaluwasan, mausab kini ang gigamit sa kaaway aron kita tanan madamay o maduhig sa iya nga makasalanan. Apan nagmadaugon ang ato nga Dios, busa anang ato nga kalipay nga sa iya nga maoy nag-represent kanato. Siya ang nahimo nato nga substitute.
siya ang ato nga leader nga mo nagauna kanato, ana ang pagka-perfecto sa ato nga kaluwasan, dili na kini mawala pa, dili kini kinahanglan dugangan pa, kundi mao na kini ang insakto ug mao gyud ang perfecto nga pamaagi sa Dios aron kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pulong sa Dios, nga naka-importante ang pulong sa Ginoo, mao nga ato gayud kini nga pagatun-an, ato nga pagatagaan o pagtagad nini nga hapon ang representative principle. Akong basahon dinhi gikan sa Roma 5:12 ngadto sa 21. Kanunay ni nato nga mabalik-balik ni ini nga panahon tungod kay naa kita naka-focus ani diha sa covenant theology. Usa ka kasabutan diin ang saad o ang promise sa Ginoo iyang gipakita pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Roma 5:12 ngadto sa 21 ang pulong sa Ginoo nagaingon, tungod niini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nganhi sa kalibutan ug ang kamatayon pinaagi sa sala ug busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tawo kay ang tanan nakasala. Kay hangtod sa balaod ang sala diha na sa kalibutan, apan ang sala dili isipon sa diha nga walay balaod. Bisan pa niini ang kamatayon mihari gikan ni Adam hangtod ni Moses, bisan ibabaw kanila nga wala nakasala subay sa pagkasama sa kalapasan ni Adam, kinsa mao ang hulagway kaniya nga kaniadto umaabot. Apan dili sama sa paglapas, mauman usab ang walay bayad nga gasa. Kay kung pinaagi sa paglapas sa usa daghan ang nangamatay, labaw na ang grasya sa Dios o ang gasa pinaagi sa grasya nga pinaagi sa usa ka tawo si Jesus Kristo nagadagaya ngadto sa daghan. O dili sama nga pinaagi sa usa nga nakasala mauman ang gasa, kay ang paghukom pinaagi sa usa ngadto sa pagkahinukman sa silot, apan ang walay bayad nga gasa gikan sa daghang kalapasan ngadto sa pagkamatarong. Kay kung pinaagi sa paglapas sa usa ka tawo ang kamatayon mihari, pinaagi sa usa, mas labaw pa sila nga nakadawat sa pagkadagaya sa grasya o sa gasa sa pagkamatarong magahari diha sa kinabuhi pinaagi sa usa ni Jesus Kristo. Busa maingon nga pinaagi sa paglapas sa usa ang hukom miabot nganha sa tanang mga tao ngadto sa pagkahinukman sa silot, bisan man pinaagi sa pagkamatarong sa usa ang walay bayad nga gasa miabot nganha sa tanang mga tao ngadto sa pagkamatarong sa kinabuhi. Kay maingon nga pinaagi sa pagkamasinupakon sa usa ka tawo daghan ang nahimo nga makasasala, sa ingon pinaagi sa pagkamasinugtanon sa usa daghan ang mahimo nga matarong. Dugang pa ang balaod misulod aron ang paglapas mudagaya, apan hain ang sala midagaya, ang grasya mas labaw pa nga midagaya. Aron maingon nga ang sala mihari ngadto sa kamatayon, bisan sama sa paagi ang grasya mohari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Jesus Kristo nga atong Ginoo. Amen. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, nagapasalamat gayud kami ni ining lain na usab nga kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Diin kami makapamalandong sa imo nga pulong. Panalangini ang matag usa o Ginoo. Hinaot nga ang balang espiritu na magaandam gayud sa matag kasing-kasing nga maminaw niini. Magadala usab ikaw Ginoo daghan pang mga kalag nga makadungog ni ini nga mensahe aron sila mapalig-on sa ilang pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesukristo, kinsa man nga wala pa diha gayud kang Kristo, sila usab makaangkon sa kaluwasan nga iyang gitanyag pinaagi sa iyang sakripisyo didto sa cross, ang perfecto nga pag-offer sa iyang kaugalingon aron kitang tanan, kami tanan nga mga makasasala, mapasaylo, matagaan sa pagkalimpyo o mahimong angayan nga musulod diha sa imo gingharian. Busa Ginoo, nagaampo kami nga ikaw magapataliwala kanamo, tagai og maayong pagpaminaw ang mga katawhan nimo, hinaot nga makadungog sila sa mga importanteng punto aron nga sa ila nga pagkadungog niini ikaw maghatag kanila og kalig-on
bisan pa kadasig sa pagsunod kanunay sa imong nga pulong aron sa panahon nga kami imong pagadalhon anaa kami tanan matigom diha sa imong taliwala diha sa imong aging harian hangtod sa kahangturan. Among giampo, among ginatugyan, among ginasalig kanimo kining tanan uban ang pagpasalamat pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, among mangluluwas, among Ginoo. Amen. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagpadayon, ato nga paghisgutan karon ang usa ka gitawag nato representative principle. Kini nga prinsipyo ana usab nato makita sa kalibutan, mao kini ang ginapakita sa Dios nga pamaagi o sa bisan pa sa secular sa mga gobyerno o gobyerno o sa uban pa nga mga pamaagi sa kalibutanon nga pagdumala. Kay balo kita adunay mga hari, sila ang mag-represent sa tibok nasod. Adunay mga ambassadors nga mao'y moadto sa laing lugar, sila ang represent usab kanato. Aduna kitay mga representante dito sa Kongreso. Diin sila mao'y nagadala, naga-represent sa ato nga distrito dito sa Kamara. O daghan pa mga senador, uban pa nga mga opisyalis nato sa ato nga mga sa ato nga panggobyernuhan. Bisan pa sa mga panahon diha o lugar diha sa negosyo, ana usab kana. Adunay magahulam, maga-loan o sa ka businessman, siya mao ang leader, ang corporate leader, siya mao ang CEO, siya baka ang manager, siya baka ang president sa board o unsa baka ang iyang posisyon. Siya ang maga-represent sa ilang co-op, sa ilang negosyo, sa iyang tindahan, sa iyang corporation, kung siya mag-adto sa bangko, siya maga-deposit, siya baka maga-withdraw, siya baka maga-hangyo o sa ka-loan. Siya didto. Dili kita tanan ang mga adto. Dili ang tanang mga katawan, miyembro ni ana nga grupo ang mag-adto. Usa lamang, adunay representante. O kanang representante, siguro niya nga sa iyang pag-adto, ang iya gayod nga gidala nga ngalan, dili iyang kaugalingon lamang, kundi ang kinatibukan sa iyang girepresentaan. Ang mga representante nato sa Kongreso, wala silang moadto nga aduna sila personal nga mga gusto nga pagakuhaon dito. Midala sila sa mga balaod, miadto sila dito sa Kongreso, mag-submit og mga proyekto unsa para sa kaayuhan sa mga katawan nga iya nga girepresentaan. So inga na ka-importante ang representative principle. Bisan pagani diha sa edukasyon, mausab ka na ang ato nga nakit-an, adunay mga teachers nato, adunay mga principal, sila ang nag-represent sa ato nga klase, sa ato nga eskwelahan. O pinaagi kanila kita madunggan o sa ato nga mga tingog, mahibawan usab ang ato nga mga mulo o mahibawan usab kung asa na kita dapit sa ato mga ipangtun-an o unsa po'y mga programa nga pagadalhon ngadto sa mga katawhan o mga katawhan makadungog usab sa unsay programa sa gobyerno, pinaagi ni ini nga mga representante. So pinaagin kanila adunay connection diha sa panggobyernuhan o sa mga tao o baka sa uban nga mga ahensya o uban nga mga business dealings diha sa mga miyembro uban pa nga mga katawhan na involved ni ana. Representative principle. O sa ka prinsipyo nga adunay magarepresentar. Bisan pa sa sports, usab-usab ka na ka reality. Dili tanan mo adto didto sa Olympics aron magdula. Dili ang tanan mo adto dito sa World Cup aron magdula. Pipila lamang ang gi-require niya nga sports. Siguro napulo sila, siguro 20 ka mga atleta apan sila ang nag-represent sa ato nga nasod nga Pilipinas. Kung na nagapakita nga sila maoy nagdula on our behalf, dili kinahanglan nga kita moadto or modula. Dili kinahanglan nga kita moadto aron kita magkadaog. Sila ang modula dito o kung sila makadaog, ato nga garbo. Kung sila mapildi, kita tanan masubo. Mao kana ang representante nga ilang gihimo, diin sila mao ang atong mga representatives. Representative principle.
So ato ka na pagkatanaon, unsa man ka na paggamit din sa Biblia. Dili ka na nga ang Ginoo na nundog sa kalibutan, kundi ang kalibutan nakakuha ni inigikan sa Biblia. O originally, maugi ka na ang gisulti dinhi sa pulong sa Dios. Busa ato kining tan-awon sa dili pa, ato nga paminawon kining usa ka kalawiton, and can it be that I should gain? And can it be that I should gain? Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita. Una nga punto nato nining atong diskusyon about sa representative principle, sa prinsipyo bahin sa pagrepresentante nga tema nato, mao kining gitawag nato ang iya nga pag-record. Ana sa pulong sa Dios kaniadto palang daan ang mao nga mga record of representative principle. Ato may bawaan nga bisan pa didto sa sinugdanan, sila ni Adam ug ni Eve, sila ang maoy representante sa tanang mga katawhan. O human kanila nakibalo kita about kang Noah, siya ang represent sa iya nga family, siya ra ang gitawag o sa dihang gitawag siya uban kaniya sa pagluwas sa Dios. Mao ang iya nga asawa o ang iyang tulo ka mga anak o ang ilang mga asawa. 8 sila tanan. Sa dihang gitawag si Abraham, wala tawga ang tanan niya nga mga ginsakupan o tanan niya nga pamilya. Bisan tuod ko ang iyang asawa, ang iyang pagumangkon o uban niyang mga slaves, iyang mga kaubanan, miuban kaniya sa diyang gitawag siya, nagapakita kini nga siya lang ang gitawag. Si Abraham, mao ang mao'y representante sa tibok niya nga panimalay. Siya ang representative. Ato sab kanang makit-an sa dihang sa mga panahon di nagapanalangin
si Jacob ngadto sa iyang mga kanakan. Diin ang iyang 12 ka mga kabataan nga mga lalaki iyang gipanalanginan o kana nga mga panalangin dili lamang panalangin kanila individually, dili matag usa kanila, kundi dili panalangin nga sila gitagaag panalangin sa matag usa ka henerasyon, usa ka tribo, henerasyon after henerasyon nga moabot diha kanila. Representative principle. So mao ka ng ato nga makit-an dinhi sa Biblia og ang mga pamaagi sa palibot sa ato nga kalibutan karon nagasundog lamang sa unsa ang gi-establish sa Ginoo. Sa ato pa kini nga representative principle usa kini ka idea gikan sa Dios. Kaysa sinugdanan palang daan ana diha ang representative principle sa sinugdanan sa paghimo ng kalibutan, unya mao kini ang pamaagi, prinsipyo, giya, pattern nga gihatag sa Ginoo kanato aron mao'y atong pagasundon og ato nga pagatan-awon. Gani atong makit-an kini diha sa mga pamaagi sa Dios diin sa dihang siya nagatawag og mga maghuhukom, judges. Ato sa mamakit-an nga didto nga panahon siya nagahatag og representative in each tribe or in each season or period diha sa mao nga mga maghuhukom. Adunay mga maghuhukom nga diha lamang kutob niya ng lugar, adunay sa uban nga mga maghuhukom, mga hukom nga naga-cover og daghan apan sila naga-represent lamang kanila. O gani sa mga pagtawag sa mga hari, ato nga makita usab ka nga representative principle. Gikan kang Saul, ngadto kang David, ngadto kang Solomon, hangtod nga pagkabulag sa nahimong duha kaging harian, ang gingharian sa Israel, adunay Israel ug Judah, ana ay mga hari nga mo'y representante nila. O kung ato makit-an ang mga representante usab sa mao nga mga hari, girepresentaan ni David og ni Solomon. Gani kung aduna sila mga panalangin, gina-measure sila sibo sa unsa ang pagka-pabor sa Ginoo ngadto kang David. Wala kini i-measure sa ilang kaugalingong mga binuhatan. Bisan pa sa mga dautan nga mga hari, gisukod kini sibo sa mga binuhatan usab ni adtong mga dautan nga mga hari. Ngadto kang Jeroboam. Og mao'y hinungdan nga ang mga hari nga misunod kaniya nga nagasunod sa iya nga pamaagi lakang nagatuman niini nagapadayon niini sila usab gisilutan nganuman adunay representative principle diin ang ilang pinakaunang ginikanan o pinakaunang hari dito sa Samaria mao gayud ang pinakaunang tao usab nga naagi set niya ang standard sa usa ka dautan nga hari diin siya na ang nag-represent sa tanan usab kanila. Og hangtod sa katapusang hari sa Samaria ginabalik pagpahinumdom nga kini nga hari si Jeroboam mao ang sinugdanan sa daghang mga kasalanan, mga paghimog, mga dautan o bisan pa sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Representative principle. Panahon nga doon na tabernakulo o mga pari diha sa templo. Sila usab gigamit nga mga representante. Diin kung ang usa ka Hudyo magadala o sa kahayop para pag-offer dito, dili sila tagsa-tagsag adto o biyahay na lang ihaw dito niya i-offer. Sa pagsulod nila dito, ihatag kini ngadto sa pare, sila pagaampuan sa pare o ang ilang mga kasalanan ipatong ngadto sa hayop nga ilang gidala o ang responsable na sa iyang pagdala niini nga mga offering o paghimo niini nga offering ngadto kay sa Dios iya na sa pare. No dili sila maglinya o niya magkagubot dito sa sulod, inihaway sa ilang kaugalingong mga hayop ana ay representante nila nga mo'y mudala niya na bisan pamuisik sa dugo ngadto sa altar of incense. Holy of Holies. Ang pinakabalaan sa tanang balaan. So atong makita nga bisan pa kaniadto mauna ka na ang pamaagi sa Dios. There is representative principle sa mga hari, bisan pa diha usab sa mga pari, og ato usab makit-an ka na hangtod gani karon nga mao ka na ang pamaagi sa atong mga pagdumala diha sa simbahan. Aduna kitay representative.
Sila ang nag-represent kanato at ubangan diha sa Dios diin labi na ang mga pastors, mga leaders, elders diha sa simbahan. Kini nga mga pastor, wala sila mahimong pastor lang diha para magadawat og sweldo, wala sila mahimong pastor diha para lang mapahayay, wala sila mahimong pastor diha para lang pagadaygon, wala sila mahimong pastor para lang pagailhon, kun dili sila pastor diha nga mga lagad sa Dios o kana nga pagpangalagad dinhi gipakita nga ang Dios mismo mao ang nagahatag kaniya og representative power para sa pagdumala sa iyang mga katawhan dinhi sa kalibutan. Ang pastor mao ang gitagaan, gitahasan sa Dios sa pagdala sa iyang pulong, sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga katawhan. Naay representative. Dili mismo ang Ginoo ang miani og nagtudlo, dili mismo ang mga angheles mikanaog aron magtudlo, kundi aduna siya representante ug mao kanang ato nga mga pastor nga nagtudlo sa pulong sa Ginoo. Ug busa ang atong pagdawat sa ilang pulong mao sa pagdawat sa pulong sa Dios diin kini gikan. So mao kanang ato nga makit-an nga mga principles about representation. Og kinahanglan nga ato kana nga pagatan-awon tungod kay daghan na karon ang nagaduda bahin ni ining usa ka prinsipyo sa representante. Kadaghanan na ang naghuna-huna nga dili kini pinaagi sa tao, adunay representative pero mauna ka na ang simbahan. Kaniadto palang daan ang usa ka simbahan nagadeklarar nga way kaluwasan gawas ni ini nga simbahan. Usa ka na kadakong bakak nganuman kay dili ka na maong gisulti sa pulong sa Ginoo. Aduna kitay representante, aduna kitay representative nga mao'y miatubang samahan og nagapakita nga siya mibayad na sa tanang mga kasalanan og ang iya nga pagbayad niini wala nay katapusan, wala nay kahumanan. Kini nga pagbayad maong paglimpyo gayud kanato atubangan sa Dios nga wala nay buling dili tungod sa atong kaugalingong may binuhatan kundi sibo sa unsay gihimo sa Dios sa atong kinabuhi. Mao kana nga ato gayon nga pagatan-ahon kining principle sa representation or representative principle. Kay sa dihang masabtan nato kini anaa kitay paglaom sa pagduol sa representante sa Dios. O kung kita mga kaanak na sa Dios na, kita usab aduna gyapoy paglaom nga kita maka-represent pod sa uban. Diin sila makaduol sa Dios o makaduol kang Ginoong Jesucristo, makaangkon kaniya pinaagi sa atong pagrepresent kanila. Diin sila mismo makadungog sa pulong sa Ginoo pinaagi sa paggamit sa Dios sa atong mga bakba. Ug gikinahanglan nato kana nga himuon tungod kay mao kana ang dapat nato nga pagatan-awon. Og nagapasalamat kita nga ang Dios nagahatag kanato nining kahigayunan sa pagtuon sa pulong niya. Gikinahanglan gyud nato ang pulong sa Dios. Kay kung dili mao kana nga dali ra kita mailad, dali ra kita madala, dali ra kita matagaan og mga istorya nga bisan dili tinuod kita mutuo na niini. Og mao kana ang hinungdan nganong daghang mga Kristohanon karon nga wala. Nganuman kay ang pamaagi sa kaaway mao ang gitawag nila sa pag-describe kung unsa gayod ang mga pamaagi sa kasalanan, pamaagi diin ang tao madala ngadto sa mga sayop, madala ngadto sa mga kasaypanan o pinaagi niini anaa ang tao depraved totally. O mao kana nga gikinahanglan niya usa ka representante nga mo'y mo hawas kaniya, mo kuha kaniya, mo baylo kaniya, o mo hatag kaniya sa maong principle nga mao adunay representante. Ug mao kanang atong makitaan sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo kay walay lain nga representative kanato dinhi sa kalibutan kun dili siya. O kana nga representation nga gihatag ni Ginoong Jesucristo kanato tungod sa iyang paghatag kanato sa pagtuo din kita misalig og misunod kaniya. Mao kana ang dapat nato nga pagatan-awon. Wala kini mag-encourage kanato sa pagtigom sa uban nga mga grupo o mga reliyon. Ang ato dinhi mao ang paghatag og high emphasis ilabi na sa matag Domingo nato nga pagsimba na agayod unta ang
dako nga kahigwaos og kalipay din kita misulod diha sa balay alampuanan sa Dios o kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan tungod sa atong pagsalig o pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Now, karon ato nga tan-awon sunod ang ginatawag nato nga mao ang pag-ilustrar niini. Kaganina atong ipakita nga gi-record kini o daghan nga mga illustration usab nga atong na mention, pero ato nga tan-awon dinhi ang klaro nga pag-illustrate niini nga maoy magadala kanato sa pag-appreciate usab. Maana ang pagpasalamat nato bahin sa Dios nga mao nagahatag kanato niining kinabuhi. So naa dinhi ingon nga it is illustrated. Sa dili pa kita mo padayon ato nga paminawon una kining usa ka lawiton, I know that my Redeemer lives. I know that my Redeemer lives. I know that my Redeemer lives, and ever prays for me. A token of His love He gives, a pledge of liberty. I find Him lifting up my head. He brings salvation near. His presence makes me free indeed, and He will soon appear. He wills that I should wholly be. What can withstand His will? The counsel of His grace in me, He surely shall fulfill. Jesus, I hang upon Thy word. I steadfastly believe Thou wilt return and claim me, Lord, and to Thyself receive. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa atong pagtan-aw bahin ni ining representative principle. Atong nibawan kaganina nga ang representative principle ana nagani sa secular nato nga palibot apan dili ka na nagasugod diha kini nakuha sa mga panggobyernuhan o sa sports o sa politics o sa business gikan gayod sa Biblia. Kay mao kanang disenyo sa Ginoo. O atong makita nga ang Dios nagapakita ni ining klase sa disenyo diin adunay representante sa tao, pinaagi na Adam and Eve, bisan pa sa panahon ni Noah, kang Abraham, sa panahon sa mga kanakan ni Jacob, panahon sa dihang naay mga maghukom, mga hukom, judges, unya diha sa mga hari o bisan pa sa mga pari. Sila mong gigamit sa Dios o karon mausab ka na sa atong mga simbahan na doon nakita yung mga pastor nga mao ang naga-represent kanato. O importante nga ato kining makitaan kay aron ato usab nga maybawan nga ang ato nga kaluwasan dili kini usa ka individual work nga ato lang pagahimuon, adunay representante nga nagalihok on our behalf. Ug kung dili nato kini i-acknowledge, dili nato ilhon kining representante nato,
Dili kita gid maluwas, dili kita makaabot gani dito sa iyang gingharian. Dili kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. Kay walay ni bisan isa nga makalusot o makaipsot o makapadayon sa pagsunod sa Ginoo bisan pa sa pag-abot dito sa iyang gingharian kung walay representante nga magdala kaniya didto nga maoy magapakita sa iyang kaugalingon nga siya limpyo o kita tan-awon sa Dios nga limpyo o walay buling. Busa ato kana nga tan-awon dinhi kaganina atong gibasa ang bahin sa Roma 5 o diha gina-illustrate ang mao nga representative principle. Dinhi gipakita nga tungod sa usa, tungod ni Adam anaa ang tao na hulog sa sala og ang sala mianhi sa kalibutan ug ang tanan nahimong makasasala. Unfair ba na? Usay mo ingon siguro ang ubang tao, unfair man na? Usarang nakasala, nganong idamay man tatanan? Usarang nakasala, nganong himuon nga kita mag-adto sa impyerno? Usarang nakasala, nganong ang tanang henerasyon mapagadalhon dito sa linaw nga kalayo? Kana tungod sa gitawag natog representative principle. Siguro makapangutana po mo, ngano man nga pinaagi man gyud sa representante? Amao ka na ang pamaagi sa Dios. Dili kita maka-question sa iya nga pamaagi. Apan usa sa ato gyud nga makit-an dinhi kini nga representation ni Adam and Eve. Usa kini ka representation unta design para sila mosunod og mosubay og motuman sa Dios. Wala kini sila himuang nga representante aron magadala sa mga katawhan ngadto sa kalaglagan. Wala kini sila himuang nga representante aron ang mga katawhan maga-suffer hangtod sa kangturan. Gitagaan kini silang oportunidad and pribilehiyo sa Ginoo nga mahimong mga representante tungod kay sila maunta ang magadala kanato sa usa ka kinabuhi nga ngayan nga pagadawaton sa Ginoo og pinaagi ni ana kita makasunod kang Ginoong Hesukristo. Walay tawo nga mawala, walay tawo nga makasala, walay tawo nga malaglag kundi ang tanan unta padulong ngadto sa gingharian sa Dios. Apan dili ka na ang Tinoo, dili ka na mao ang nahihitabo, dili ka na mao ang atong makit-an karon. Ngano man tungod kay ang atong representante si Adam o si Eve nahulog sa sala. Ug tungod kay sila nahulog sa sala, kita usab nga ilang girepresentaan. Nahulog usab sa sala. Ang sala misulod sa kalibutan. Ug mo na giingon dinhi ni Pablo. Tungod niini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nganhi sa kalibutan. Pinaagi lang sa usa ka tawo. Og ang kamatayon pinaagi sa sala. Dili lang ang sala kundi pati ang kamatayon diha sa sala. Mao kana misulod sa kalibutan. Og kana nga pagsulod mao ang paghukom sa tanang mga katawan. So sa atong giingon kaganina ang plano sa Dios mao ang paghatag kanatong mga panalangin. Apan ang gihimo sa tao lahi. Og mao kanay nakaingon sa pagkahulog niya ngadto sa influensya o pagdirektar sa kaaway nga mo'y naga-oppose sa Ginoo, naga-sukol sa Ginoo, nakig-away sa Ginoo. Now karon ang representative principle nga ato nga makita dinhi usa ka representation sa pamaagi sa Dios diin tungod sa usa kita tanan nahimong makasasala mingon usab dinhi tungod sa usa nga mihimo opposite, exactly opposite sa gihimo ni Adam kay siya mao ang second Adam si Ginoong Hesukristo. Ang kadaghanan usab mauban diha kaniya. Now dili tanan. How we wish tanan, pero dili tanan ang mutuo, dili tanan ang mo ila, dili tanan ang mo sunod, dili tanan ang mo tan-aw kaniya. Ba gani karon sa atong pagpaminaw nini nga radyo, daghan siguro uban gani nakadungog nga dili ganahan maminaw nini. O mao kana nagpakita nga ang Dios sa iyang kadako, sa iyang gugma, kadako sa iyang grasya nga gusto niyang tanang mga katawhan unta makaangkon sa kaluwasan apan kita nga mga katawhan ang kadaghanan sa mga katawhan gina-reject si Ginoo. Ginoong Hesukristo. Ginabalibaran, ginatalikdan, ginayamiran. Ug mao ka na
nga instead nga naay mo represent kanila atubangan sa Dios, kay siya anak sa Dios o siya Dios mismo, o kung kinsa ang mo duol kaniya pagatagaan sa mga grasya kay kanang mga pangalan iyang pagdalhon didto sa iyang gingarian, kita unta anaa gayud ang pag-ila sa representative principle. Now take note, dili kini nga karon patagilista, nanay lista daan sukad pa sa sinugdanan. O adunay mga tao nga wala diha sa listahan. Ug mao kini sila ang dili gayod makapadayon sa pagsunod sa Dios, diin ang Dios mismo ang si Ginoong Jesucristo mao ang ilang representative. Now kung atong tan-awon dinhi sa Biblia, ana dinhi giklaro ni Pablo dinhi sa 14, bisan pa niini ang kamatayon mihari gikan ni Adam hangtod ni Moses, bisan ibabaw kanila nga wala nakasala subay sa pagkasama sa kalapasan ni Adam, kinsa mao ang hulagway kaniya nga kaniadto umaabot, siya mao'y hulagway, siya mao'y nag-represent, siya mao'y ginakakit-an nga mao'y nagatindog atubangan sa tanan isip mao'y representante sa tao. Apan dili sama sa paglapas mauman usab ang walay bayad nga gasa. So adunay kalapasan, adunay paghimog sala, ang Ginoo nagahatag usab og na dinhi gasa. Imbis unta no nga sa pagkasala sa tao latos ang madawat. Sa pagkasala sa tao ilabay siya dayon sa kalay sa impyerno. Sa pagkasala sa tao mag-antos unta siya sa unsang klaseng sakit o unsa. Apan dili kana mao ang ato nga Dios. Aduna kitay representative principle diin siya mismo nga mitubos ka nato, miluwas ka nato, mikuha ka nato, anaw sab ka ng deliverance. O kana nga deliverance nga gihatag sa Dios kanato mao kana ang usa ka matamis nga sitwasyon diin kita karon anaa na diha kang Kristo. So ato nga makit-an dinhi nga si Adam and Eve o si Adam mao ang representante ngadto sa kamatayon gikan ni Adam hangtod sa kang Moises, apan adunay gi-mention din ang kini nag-refer kang Ginoong Jesucristo. Ug naa dinhi sa verse 15 giklaro usab pagsulat dinhi ni Apostol Pablo, apan dili sama sa paglapas mauman usab ang walay bayad nga gasa, kay kon pinaagi sa paglapas sa usa daghan ang nangamatay, labaw na ang grasya sa Dios, og ang gasa pinaagi sa grasya nga pinaagi sa usa ka tawo, si Jesus Kristo, makadagaya ngadto sa daghan. So mao kanang ato nga makit-an dinhi. O pinaagi ni ini nga passage ato sa masabtan nga si Ginoong Jesucristo mao nagarepresentar kanato. Sa iya nga pagrepresentar kanato nga kita angayan pagsilutan, angayan pag ilabay sa impyerno, angayan mga masakit sa terminal nga mga sakit, angayan nga magantos, angayan nga maghimo og daghan pauntang maayong binuhatan para ibalik ngadto sa Ginoo, apan kana nga mga butanga di kana pwede nga maoy hinungdan nga kita makaangkon sa kaluwasan. Adunay representative diha kang Ginoong Jesucristo. Ug kini nga representative diha atubangan sa Dios, pinaagi ni Ginoong Jesucristo mao gayud ang pagadawaton sa Amahan. Mao nga sa iya nga pagtapos ni ining passage atong makit-an dinhi sa verse 18, busa maingon nga pinaagi sa paglapas sa usa ang hukom miabot ngana sa tanang mga tao ngadto sa pagkahinukman sa silot, bisan man pinaagi sa pagkamatarong sa usa. So sa pinaagi sa pagkamatarong sa usa, ang walay bayad nga gasa miabot nganha sa tanang mga tao ngadto sa pagkamatarong sa kinabuhi. Ug tungod ni ini, ang tanan nga mga katawhan nga nadala nga narepresentaan ni Adam, adunay pipila, adunay daghan nga marepresentaan ni Ginoong Jesucristo. Sila nga narepresentahan ni Ginoong Jesucristo mao ang mo padayon og sila makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan, tungod kay tinuod sila nga miilaw, midawat kang Ginoong Jesucristo isip ilang personal nga maluluwas og Ginoo. Aduna sila representante.
Dili pwede nga kita magsolo adto tubangan sa Dios. Yes, makaduol kita karon tungod sa iya nga pagluwas kanato, apan sa wala pa kita maluwas, walay si bisan usa nga anaa gani niya ng desire nga sila makaangkon sa kaluwasan. Walay mahimo ang usa ka tawo. Walay mahimo ang usa ka tawo tungod kay walay ni isa nga makasulod ngadto sa iyang gingarian nga sa iya lamang. Adunay representante nga mao ang mohatag kanato ni ini nga katakos pribilehiyo sa pagduol sa Dios, o mao dayon ang iya commendation kanato, mao ang pagdawat niya kanato tungod kay kita kabahin sa maong grupo, sa maong nasod, sa maong mga klase sa mga organisasyon. So diha nato makit-an ang unsa ka importante kining principle sa representation. Pinaagi kang Kristo, kita makaangkon lamang ni ini. O ato kini nga tan-awon sa pag dili pa nato takupon kining ato nga tulumanon, maminaw una kita nining alawiton. Keep on believing. Keep on believing. When you feel weakness, dangers around, subtle temptations, troubles abound. Nothing seems hopeful, nothing seems glad. All is despairing, oftentimes sad. Keep on believing, Jesus is near. Keep on believing, there's nothing to fear. Keep on believing, this is the way. Live in the night as well as the day. If all were easy, if all were bright, where would the cross be and where the fight? But in the testings God gives to you, chances for proving what He can do. Keep on believing, Jesus is near. Keep on believing, there's nothing to fear. Keep on believing, this is the way. Live in the night as well as the day. God is your wisdom, God is your might. God's ever near you, guiding you right. He understands you, knows all you need. Trusting in Him, you'll surely succeed. Keep on believing, Jesus is near. Keep on believing, there's nothing to fear. Keep on believing, this is the way. Live in the night as well as the day. Let us press on then, never despair. Live above feeling, victory's there. Jesus can keep us so near to Him. There's never more shall our faith grow dim. Keep on believing, Jesus is near. Keep on believing, there's nothing to fear. Keep on believing, this is the way. Live in the night as well as the day. Ang pulong sa Diyos.
ato nga takupon kining ato nga tulumanon pinaagi sa pagpakita nga ang representative principle anaa gayod sa ato nga palibot, dili kani nato ikalimod bisan ang mga secular nga mga panggobyernohan, bisan ang mga diktatorial gani nga mga panggobyernohan, bisan ang mga negosyante uban pa, bisan pa sa uban nga mga relihiyon aduna gayoy representante. Dili pwede nga ang tanan magtapok o maghimo sa unsay angayan buhaton sa pipila lamang ka mga tao. Gikinahanglan nga adunay mag-represent kanila. Ug ato ka na makitaan bisan gani diha sa sports. Diin adunay mag-represent sa atong nasod pag adto dito sa lain nga lugar sama sa Olympics o uban pa nga sila ang modula on our behalf, dili kita ang muadto tanan o magdula. Now, diha ato na makitaan sa Biblia nga mao kanang ginagamit gayod. Diin ang mga patriarka, mga amahan kaniadto, ang mga pare nga mo'y nagadala usab sa sakripisyo dito sa sulod sa templo, mao ang ginatawag nato mga representante. Unya ang mga pastors karon, mga leaders, presbyteros, mao kini ang mga leaders, mao kini ang mga pastors, plurality of elders nga maoy magadumala representante sa mao nga simbahan. Mao nga ginahanglan nga ato kining pagatan-awon gayud tungod kay mao kini ang pamaagi usab sa Dios nga gipakita niya dinhi nga gikinahanglan nato ang usa ka representante. O kana nga representante mao si Ginoong Jesucristo kay walay lain nga makabayad sa atong mga kasalanan, sa silot sa atong mga kasalanan kundi sa usa ka pamaagi sa usa ka representante nga maoy mo satisfy, maoy mo bayad nining tanan. Walay si bisan usa nga moingon ako'y magrepresent sa imo bay, ako'y magrepresent sa imo nang, ako'y magrepresent sa imo lo. Dili kana mao ang pamaagi, dili kita makarepresent og lain nga tao tungod kay kita tanan mga makasasala. Sama kita sa usa ka sa mga katawan nga sulod tanan sa priso. Walay si bisan usang makagawas sa mga priso moingon ako say puli nimo diha karon ikaw makagawas kay kita tanan sulod na aman sa mao nga prisuhan. Apan aduna giusa nga maoy mo represent sa mao nga pasayloanan sa Ginoo ang pagrepresent niya nga siya mismo mi-release kanato, mibuhi kanato, gitagaan kita niya og katakos nga mutug mo salig kaniya og siya mao ang nag-antos alang og tungod kanato. Kana nga representation ni Ginoong Jesucristo dili nato masukod. Kanang iyang pagrepresent kanato dili nato matugkad. Kana nga iyang pagrepresent kanato dili na nato gani maundangan sa pagunahuna tungod kay usa ka pamaagi diin atong makita ang dakong gugma o grasya sa Dios. O kana nga gugma o grasya nga mo'y gibubo niya pinaagi diha kang Ginoong Jesucristo, iya kining ipakita pinaagi kay aduna siya usa ka representante. Usa ka representante nga willing kayo moani sa kalibutan. Representante gikan sa langit. Representante nga unta dili na siya angayan pa nga moani dinhi tungod kay siya Dios mismo apan siya nagpakatao. Ug tungod niya na nagapuyo siya sa 30 kapin ka mga katuigan niya kalibutan aron mapakita usab unsa man ang pamaagi sa pagsunod sa pagtuman sa tanang mga sugo sa Dios. Ug tungod sa iyang pagtuman o pagsugot o paghimo niini siya mao ang ato nga mediator. Siya ang atong tigpataliwala. Siya mao ang nagadala kanato ngadto sa pagkahibalo nga dapat kita mahimong usa diha sa Dios og siya mao ang atong representative. Ug mao hinungdan nga sa atong pagtan-aw diha kang Ginoong Jesucristo, siya mao ang atong representative. Si Adam mao ang representative sa mga wala diha kang Kristo. O mag-ampo kita nga madapaon tay uban nga madala diha sa tilan sa Dios gikan kanila. Apan anaa dinhi ang kasiguruhan nga kita gayod anaa ang usa ka representante nga perfecto, nga dili mausab, dili mabag-o o dili mawala ang iya nga motibo, kundi siya magapabilin, magapadayon sa paghimo sa iyang mga tulumanon o mao kanay hinungdan nga ang Dios malipay diha kaniya
o tungod sa iya nga pag-represent kanato anaa gayud ang kasiguruhan nga kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa mao kanang ato nga paghinumduman. Ato nga pasalamatan ang ato nga Dios nga tungod sa iyang dakong gugma iyang ipadala ang iyang bugtong anak na si Ginoong Jesucristo nga mo'y atong representante. Remember, hinumdumin ninyo, walay ni bisan usa nga makasulod sa gingharian sa Dios kung walay representante niya. O ang bugtong natong representante diha sa tubangan sa Ginoo mo lamang ang Dios nga anak si Ginoong Jesucristo nga mo'y nag-purchase, mo'y nagpalit, mo'y naghatag para sa ato nga mga pagkaluwasan. So mao ka ng ato nga representative principle. And I pray nga kita tanan din ni girepresentaan man kita ni Ginoong Jesucristo, magahimo usab kita sa kinabuhi nga sama sa nagrepresent kanato. Although di nato na perfecto nga mahimo tungod sa atong mga kasalanan na pananaang desire nato nga kita makahibalo, kita makakaton, kita makatuon o mao ka na ang pag-absorb sa tanan nato nga mga matun-an pinaagi sa iya nga pulong. I pray nga ang Ginoo magapataliwala kanato magpadayon sa pagpahinumdom kanato, walay ni bisan usa kanato nga makaangkon sa kaluwasan gawas ni adtong mga katawhan nga naa gayod nagapabilin diha kang Kristo, nagapabilin sa iyang pagdumala niini o siya nagasubmit diha tubangan sa Dios, nagasunod kaniya, nagahimaya kaniya, nagadaig, nagapakita sa iya nga dako nga kalipay tungod sa ato nga Dios. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami ni ini nga kahaponon, nagampo kami Ginoo nga ikaw gayon magapanalangin ni ini. Ana ay mga pagkulang, ana ay wala may isguti, ana ay nanubra siguro, ana dili perfecto ang amo nga trabaho Ginoo. Panagsalig ako nga ikaw magahatag ni ini ngadto sa mga katawhan nga ikaw gayud Ginoo mao ang among representante. Tabangi kami o hinaot kang tanan mo balik diha sa imong ngalan sa kadayganan og kahimayaan. Kini tanan namong giampo in Jesus name. Amen. Daghang salamat. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Jesucristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen.